Hi, good morning. Ug madung udto, ug madung hapon yung tanan. Ako na pod ni. Karon di ay di ka maging gauwan. Di ako duzan gatambay kay ang sugos kadilituron nga agisang kahoy. Pasangat kay das ni aging simana nag-init man wa man ma. Isugo gipabangan kay arong mariri na og nay mo palit wa man bangana. Karon gipahimuan og kanang tungtunganan parang itungtong. Di pa ko magsugod sang istorya di ay salamat dahil gyapon tas libang makagahom. Parang orasa ginhawa ta basid kamo mga followers nga nagsubaybay sang video bisag daghang maingon nga wa kuno koy lami kira pud mo ko na magos. Tad kung ako naka-focus sa camera kay nang aging simana di ako'y diferensya sang kuan basta ato na kay bao secret bitaw shout out day ko ni kuan Bing Parol ma'am kaniyang gisuot kahit imo ning kuan blouse aning gi so salamat ma'am kay nice ni pagka blouse nimo sakto jud na murag jud kanang sweeto ka na nga ang anak padako salamat ug amping diha sa imong himatangan karon katong mga tao nga nagsunod sa hang mga vlog magpasalamat gyapon sa Ginoo nga nagsubaybay mo sa hang video. Salamat kun yung tanan. Belated happy birthday ko ni kuan Ma'am Gaga Esquadro. Gaga oy Esquadro. Belated happy birthday ma'am. Pako ka kapokus tong pag-birthday nimo kay mo lagi to. Ako ka excuse me di ko kakuan sa camera kay dakoy nahitabo sang dagway. Karon kamusta naman mo diha Rosemary? Madam, kamusta diha? Gaawan ba? Dalis siya gaawan. Sa katudayang kuan, magpasalamat din po ko dagtong ning order nagsuman nga naas Valencia. Dengan salamat ma'am. Hinat man ta nga hatagan kag grasya kada adlaw sa inyong pamilya kay sa imong kabuutan. Butan sa kakaadyo ma'am. Amping kanunay ma'am. Kay mo ko nga naas kuan diha, naas upaw sa imong puder karong panahon na. Salamat ko ngay nga nakakabuutan para namo. Ja, naas upaw diha ikaw na bahala. Bahala ni ja og kanang ano sa amo magbuhag ug ano sa amo asahan tud mo asa taman mo magkudog-kudog kay nakakita lang mo ko sa mga post nga dito mong talibon dito mo asa to nga lugar nice nga yung isuro dyan amping laman liha kanunay ma'am sa inyong biyahe labi na sa imong pamilya amping mo kanunay sa inyong kabutan diha sa Valencia o kung kay ka sa tapit sa lugar sa Valencia dan salamat ma'am sa pag-order sa suman yung tanan di naman tagsanukin sa mo kanang mga malumong kasing-kasing amping mo kanunay sa inyong himatagan karong panahon na labi na sa panahon na karon nga nagkalanlain ng kuan virus kuno ang mga igsunon ta nga tuas Manila nga manguli man ang tarong buwan di kauli kay tungod ning manunuway virus nga saya na pud ron manong tanan di namon hatag-tagsaon kay bawa na mo kinsa mo amping mong tanan hinat man tag ang Ginoo mag-uban karon din sa tanang oras tanang adlaw tanang minuto na ang Ginoo sa kanunay amping mo tanan ma'am. A few moments later. Nagbaybay siyang binagha. Kay naawanan man, wala man mabugkos. Bugkosan ang tagatos ang bugkos. Bugkos. Kaya abot mas naguwan, isang at sa laman na. Diya, mo init. Gama na, og mauwan, pandungan. Pandungan na og naiwan. Kasi pag isang pandung kayo, waman po, isang halig yung puntupo nga. Hindi na ikaw ng gamay kay sulo sa buhan nga ni gapon yung palit o pat kabugkos 5 tus ubos magikan po nila kuan agaw Tony Bertudaso gagaw ni Rio na Cebu si agaw Tony na nas Cagayan
Naman ko ito bagakos ka tong comment ni Kuan. Nga pasitat daw sila. Kanas niryo na nasibo. Aligaga magtagsa anak na sa maguwang ni nanay. Kanas Gastone Bertodaso. O si Dolores nasa Cagayan. Na dari Miss Kuan. Nag-uwan dari Bohol. Des niyaging simana. Arang inita karon nag-olindahaw na. Munang isang kahoy na. Isang Kuan. Isang at. Kay arang maaga-aga. Kay gauwan. Toa sila sila Manong Pedro Manang Lalay toas Kuan ganlot kaya na tubig-tubigan magbasak si Orly og nanaw si Zada isang nanay tatay daw masak ganlot sila ganihan nagsabag nagabuno karon naganlot na kaya gaawan man gabi ato naman magwapa-gwapa ang mga tanom na nauli-ulian na pantik na ng ukra namuak og balik pati ang Kuan mga patula na ang mga patula na Kuan di ang batong naning aksyon nagdugnas pero napaghapoy Kuan napaghapoy madaginot na kay ni uwan man kaya man kayor asa kayo tudlo man ka ha tanom ni mo? Buwak mandes Kuan, dahong. ilang ni po hilba mi on ha ilang ni kana hilba dai ni ano man yung pagtuo na Buwak kuno na. Sung sedanggan. kana lang takmag tarmawa pa. A few moments later. Tagaing nanay kay ing masidag ihap jud kay jag makuwang. Guwe tindira ha. Di magtanaw, dakag mata di magtanaw kung saka. Ihap ni mo danili. ay hindi na. Buglaw na kay. Sanay? Hakno na. Kaya ra ba ni bay sang card ugma? Kamatay. Sa sa. Bay sa card sa utang. Di na mo kan dito. Mukaan ba kuno kay silin? Jagwa Na na. man nimo ha. 4 20. Di nagang adyo sa kay mga pitagan magaginan sa dito ugma. Dahan ba ning upat mo? Banjay naman. Hoy, Pwede mo lagi duha. Pagduha mo na. Di man kaigo. Oh, naku nagalang-galang balit. Aw. wa di mo musimba kuan. Ano ka? Wala na ka man. Nanay, kana ba kayo mo? Hagbay yung kaawang. Hagbay ko bang nanay? Hagbay na hurot. Hagbay nga hulot. Kapag tawa ka mo? Eh, hindi salingan doy. Oh, Hala, nanay nagdama-dama. Adoy ko no. Sinaron? hello, ha sa Joy? Hala, Doy. Di ba ang video ko sa Joy, di mo pwede. Hindi na, sura ha. Hello, kamusta man ka Joy? Oh, Basta ka, Doy. Nanganta ka lang galang. anja, ang ganyang pagbakasyon dari. Oh, yan. Anja, September. Na, September, duka sa paday. loy naman, me. Naghuwat-huwatin taon, me. Ha? Na, Hamagdungan niya. Laurot na na yun. Anja, kangadyo kayo ni sukot ang kuwas ticket. Majo. May tag December po. November dyan. Ang saya nga, baboy nga. Tumboy. Joy. Hoy, Joy. Joy. Di ka kayas baboy nanay. Baboy na bang nanay kay tumboy. Agihawon na bang nanay nga baboy kay tumboy. Naibiyat, nailagay. Buto. May buto lagi. Nailagay ang baboy nanay. Buto. Na. Ang kuyawa, babuta. Napit ka dodo. Ang ginaduro lagi nga. Ang sabay, bay.
Balik sa banija, gipada ang kwarta diha ngan sa. Bala man ka. Pakabaw. Wa pa, ako pa marag 20 kilos ba? Aga to dapat nang yawon tapukan tayo pala kilo na eh. Oh, lagi, may magyawog. Apon, ang galing, magsabot ramos dudo. Magsabot ramos dudo po, kay kadudo man ah. 2.5. Okay, pinalit man ang isa 2,000, ang ipaulian po ni Dagdudog 2.5. Ba, ulian na po ni Mog 5,000. Wah, nagpadaanan sa ko sa kalibo. Padaw. Nagpadaanan ko sa kalibo, hapat na po mo buwan. May di ba itong laog? Sakay naman Mog silhig, kaya sayang, di mo kauli. Nag-excited, labas na nay. Kaya ko na magsilhig. Nandang buhat na, nabibo malagi mo. Nanggainom mo? Nanggainom mo muna na. Ako mapay ko. Mabalik ko din mo kabiti. Itong sultaw, trabante. Nakagi na din mo. Wala day lockdown. Makatawid naman. Ihe, makatawid. Arang mingawa di ay, kaya nag-excited na ba me? Mas kuhan, hindi pwede mag-video call dari Joy. Kasi asang messenger ni ano? Di manang. Nakahilin. Manghiling. Nakita mo ko sa video call mo din. Lagi. Mutat ako na ko. Way luod man. Nakakita ko ko ang Rio. Ngirilay ko. Lagi, yes din. Ang inang yung banoy. Lagi. Lamin ang tagkuhan pa sa ama. Excited na ba may mangulay mo? Sa loy, lamas nanay. Mo lagi. Kasi kapag das matang aras turong ma, di po may makadazon kay lockdown mang Mula tablaran. doon eh. Duha ka buwan na, balik-balik pa check up. Wa, makakitali ko nung transplant. Kuhan, Transplant pa? 5,000 ko na, anda. Wala labot ang pa-opera. Biluan ko nung ang matang tatay, biluan ko nung matas iring. Matas iring. Bao, ang doktor may ningon, bao law. Klaro makapod na. Wa bitaw, kuan pa kanang murag gikuan pa na, kanang Sibaran pa. sibaran pa. Yung sibaran pa sa tatay, pero napasay pa. Pato. Pato. Napay tablitas mo. Napay tablitas giinom. Madun tayo kulit do makakita na. Makita na. Ja, Parehara ba mo? Ang kamo diha, yung kuan. Kailakan si nanay, kay gusto, excited ang muli, kay August na ron. Sorry, sorry pisa na eh. Naman doon, 26 naman may mag-ihaw. Abot man ta mo pagka 26. 26 man ta mag-ihaw, napa mo. Di, lagi sa mag-ihaw ra. magpahapon, pero ang karing baboy kay dako man, paambitan na lang magpikas. Paambitan lamang kay sila po sa Pedro kay lang ihaw kay Korman, ang ilang kuan ipanghatod ra man kunos. Pangatag mas mga kuan, ilang namista ba sa una, ipanghatod ra kunos. Bawal lagi tapok-tapok. Oh, Ginoo. Imbis kay excited na taming mga botla mo. naman to, na lang sakit lagi. Kusog man kuno na, manakod. Yan na! Day! Amping lang mo mudala, ka mo lakaw-lakaw ra ba Yan mo? na! Uy, yan na! Kabayan na eh. Lagi, hindi akuan. Inom og vitamin C. Ascorbic acid. Sige sa. Sige na, bye-bye. Babay na, Joy. Video ko lang ta sunod og nailod. Mag-video call naman ta sunod na ilod. Oo naman, mababay kang wiya, Joy. Sige, bye-bye.
Amping mong tanan diha. Ano siya trabante di ay. Sige. Kung mababa vaksin. Mama day. Mama. Si mamay naman nga nababing galang-galang. Tawag ko nila Ajoy. Tawag ko nila Ajoy. Agilang Galing ko, galang-galang ka. 16 November na kunupod. Suka pag galang-galang. Patu isa. Pakasukuyan Mali di. na ako November. Di nga tadali. Di man ko po pwede December. Kaya naman ko niyang kuhan sa adang trabaho. Nasa cookie day, dapit. Huwag na di biyahe nga unang biyahe. Lang gina September. Di man ko po September. Kaya November man ko. Ilan naman ko. Wala na. Wala na Sige kaya naman ko. itang isaligan sa ilang kuhan. Ticket. Dali. Mau. Oh. Ano yung kali? Inaman, nangal may galang-galang sa nahiling. Bukan na ninyo. Pamahaw. Dali na, kapad. Dali. Siya nagbanta ng amo. Kaya wasdig na ko nung kay gibaksinan. Namangan may galang-galang le. Ina. Di, nangaon may galang-galang. Napasira na nuri galang-galang. Kami yun. Ha? Agbagal mo na nangaan mo dyan. Hili, nag-vlog rin. Nangaon may galang-galang. Agbagal ah. Anong simba? Nadito na po ito kay... Na ako na yung Simba tanaw din? na po sa bahay. Ah? Naghalam ko ng tanaw, pero ako man yung palit. Hinatag naman ko yung mga number na nang yung tanaw. Katong number. Dahil na, gwapa. Yes, Mama. bye. Ano, mama? Ano man nga nung lang. Bakit sa tingan? Basta kay, namin tag-isa na sa Davao. Mama, mukhaan ba galang-galang? Huwag man pa may kabatong juta. Ha? Ha? Ning palit sa juta? Oo. Huwag man ang saban ako. Na di ba ni mabugto nay? Basta ganahan, di siya. Garahan man, sa ganahan. Usa na gana hurot, usag tunga na. Nay tawagis mo nay love you nay. Tapos mama. Nay. Ay, Dali nga rin. daghan ba aw kuan ba taong gipalit? Kapong tanda nang isalin. Para tur sag tunga, pud usa, tunga sa ani anak sa tunga. Sag tunga. Sag tunga. Nagkapan hagto nga. Dagmay na magalang-galang ron. Ada pa sa lubong. Ada rin, sa lubong dari na Di mamalit. Kon bratura. Hindi pa ka makabayad pagka bagahe. Oh, kato yung mga leggings nga, paris-paris, bratura man, tag 140. Hindi naman bagahe. Hindi na ka magpalit-palit. Hindi ka mag... Hindi na mabag... Mabag mas kurami mga sinina dress nga tag 20 ra mga lamiun. Kuan. Mga bagahe. Na ako na sana sira kanis, kurami naman dahang paris nga. Kanina nga kuan. Kalau bitaw, dagan bitaw 20 ra. kusod. Diyan gisuot karon, 20 ra kung to lami. Kalau dihang blouse na kani. Kanang gusto ka ron le. Ha, kula mi ni hinatag. Kanang blouse na ha. Ano to? Ano nagdahag bagahe kayo hindi ang way dahang mabayad. Ang bangan na lang sa daon ni mong sa kaban. Pangkut-kut na siguro to. Magulin kasi mong kaban kay pangatkat na kartong dako pa ka sa una. Yung masaya dito sa kaban. Basin. Awa, manino nang gikuling. Mga kuan na lagi. Lang para Tabak ko ko dyan, no? mga good-ud. Gilubos-lubos na nanay panawag. Ako nang tawag nanay, Adjoy. Ali. Nanawa ko nga Joy. Jijin. Video ko naman demos Jijin. Nung video ko lang ta budari. Panawagan nanay tanan. Lagi ko po signal budari. Si Dodo nay, mana? Dudu. Ay video kill. Okay naman kay wifi. Ang kurang video call man ko naman Jijin Joy. Oo. Hindi na mag-video call si nanay na nastire. Hindi na Kay nastiri nay ba? wifi Sa stire. atin Joy kay. Kay ako messenger. Ha? O may signal. Kay naman sila yung mga O karon bitaw na istorya mi. Undang mag istorya kay na jangi. Anay Kuhan Helen. sa tao. Love you nay Lin. sakto dag maka Mo balik sa dilitos pabili Manila. karong Martes. Si sa yung murag puro mano.
Nahilin. Ang ilang December na naman doon bakasyon. Di pa mo pwede December. Day. Maka, kuhan sila, extend ang lang ticket, November. Naga mo, November nga po mo kanan. November, kasi ng birthday November, nanay. Wow, may November, birthday November. Oh, December. Yung mo to siya. o September, di, sa birthday din. Oh, birthday nga ali. Birthday nga na. September. Hindi, lagi September, kaya November na kuno. Aduy. Oh. Ikaw, Jen? Ang ikaw? Lagi. Dora bitaw mo. Ah, mabaksinan na lagi siguro karon November kayo ka Di ka magpabaksin. Ugos pa maron. Lagi, magpabaksin lagi mo. Ah, lagi, vaksin lagi. Kamu ni ka sa inubak man. Sa kami ka ni? Bao. Basin. Kamu ni ka sa inubak. Utro karong September kuno sa tumpit sa si Andus. Aga kay di man kuan ga ha, isara man. Isara man kang injection. Nahilin. Woo! Nagmingaw mo kung kaya nahilin. Nalagay wifi na. Nay wifi ni mo. Nalagay wifi. Diyan na stiri. Stiri ra kay na may wifi, ga kwenta mo ko wifi. Nahilin. I-video call si nanay. Mo lagi kay dari galing. Dari Tao nun. signal. Pila Nani mo pakyo na ba kapit dai? ko Mga tan saan di ko pakyo na ba? Ha? Mga tan Pakyo na ko. pakyo na ba? Murag mahapon na alas 3 sa sunod pakyo siguro. Ang sa Jen? May TV ko Ah. sa Argentina. Cellphone. Ana cellphone ko no. Cellphone, i-search nila, mas may wifi. Ano? YouTube. Ini kagabiin na. Awan na magkadlaon.